Karong buntag maigsuon, gusto nato gyud nga madungog ba nato tanan ang pulong sa Ginoo. Importante ba ni? Kay ang pulong sa Dios mao ni siya ang gahom sa Dios aron nga magiyahan ta maigsuon sa kinabuhi. Priso usahay kinahanglan ginato nga do nato dako gyud kaayong concern mahitungod maigsuon sa audible voices nga ato madungog ba dili lang gikan sa ako kundi dili gikan gyud sa Dios. Mo nang ato ning hatagag pagtagad ning atong sound system tingali maggamit kita sa ato maigsong budget para ini atong i-upgrade ang ato maigsong sound system. Praise the Lord. Karong buntag maigsoon ang ato mensahe maghisgot mahitungod maigsoon sa renewed strength for the weary. Hey. 20 kabuok ning microphone din pero puros man di maniyo. Praise. Son. Okay. Kini. Praise the Lord. Ang ato maigsoon bersikulo ana sa Isaiah chapter 40 verse 31. Isaiah kapitulo 40 bersikulo 31. Alright. Ato ni kanunay nadunggan nga bahin sa kasulatan, no? Kanunay ni nato maigsoon uban nato memorize ning bersikulo tungod kay kini maigsoon magdasig kanato kanunay diha sa atong pag-alagad sa Dios labi na sa atong pagpaabot niining mahimayaon nato maigsoon kadaugan paglaom mahitungod sa atong pagtuo. So kuwahi sa uban maigsoon nga sama sa Saksi ni Jehova, sama sa Iglesia ni Cristo, ug ang uban pa maigsuon nga mga pagtulunan nga wa na sila maigsuon magpaabot pas pagbalik sa Ginoo. Doon ay mga pagtulunan nagsulti nga humana ang rapture ni ana maigsuon si Kristo sa kalibutan. Gani doon ay usa ka grupo ni Davao nga nag-angkon nga siya mao ang Kristo, siya mao ang tag-iyas kalibutan, siya ang paagis kaluwasan og karon maigsuon kanang tawo nag-angkon nga siya mao si Kristo tuan na maigsuon sa bilangguan og naa sa bilangguan maigsuon but pasabot nga ang mga mini nga mga pagtulunan mini nga mga propeta minggawas na maigsuon sa katapusan mga adlaw o katumanan sa gitagna sa Biblia maigsuon mahitungod sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Apan kita maigsoon wala magkaluya. Amen ba? Ina imong tapad ayaw kaluya. Alright, ayaw kaluya kay kining magpaabot ta maigsoon usahay bation bagay tag kaluya. Kinsa man dinhi maigsoon nakasinati nga nagpaabot ka unya dugay gini abot naluya ka. Unya tungod kay naluya ka, ang imo maigsoong instance mao nga or stance maigsoon mao nga bitalikod ka gikan sa pagpaabot. But pasabot wa na ka magpaabot hing back out ka. Backslide ka maigsoon mo nang daghan karon mga Kristohanon naluya, mga Kristohanon nagtalikod na maigsoon sa ilang pagtuo. Mga Kristohanon ginawad-an sa ilang paglaom sumala sa pulong sa Dios nga iyaha maigsong gihatag kanato nga kasiguruan mahitungod sa iyang pagbalik. Mao kini ingon sa Biblia ang atong dako og mahimayaong paglaom ang ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Ato nang palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Nakabaton kita niini nga paglaom. Praise the Lord. Bisan tuod maigsoon naglatas kalisdanan, mga pagsulay, kasakitan sa kinabuhi apan dili kini ikatandi dili ni may ikatimbang sa dako kaayong paglaom nato ang pagbalik sa atong Ginoo nganuman tungod kay gisaad sa atong Ginoo let not your heart be troubled ayaw gayud kaluya ang inyong kasing-kasing ayaw kaguol ang inyong kasing-kasing believe in God believe also in me in my Father's house are many mansion sa balay sa akong amahan dunay daghan kaayong puloy-anan but pasabot nga gitagana
dunay gitagana sa Dios kanato maigsong dapit dili sama ni ining kalibutan, dili dapit maigsuon sa kagubot, dapit sa kalisod, dapit maigsuon sa panginahanglan, apaniana nga dapit maigsuon adunay higpit ka katagbawan tungod kay kita kauban naman sa Dios sa wala na unyay katapusan. Hallelujah. Palagpakan nato ang Ginoo. Yan ang dako maigsuon nga saad sa Dios kanato. So nagkinahanglan tanan apil ako maigsuon og bag-ong kusog diha sa Ginoo. Every day, ingon sa awit maigsuon, girenew sa Dios, gibag-o sa Dios adlaw-adlaw. Dili lang maigsuon ang iyang panalangin, dili lang maigsuon ang adlaw iyang gibago, kundi gibag-o sa Dios adlaw-adlaw ang atong kusog diha maigsuon sa Ginoo. Praise God. And so, ang Biblia naghatag kanato maigsuon og latid, naghatag kanato maigsuon og pagdasig sa pulong kung unsaon aron kita maigsuon makahimo sa pagbag-o o mabag-o ang kusog maigsuon sa atong nagkaluya nga makinabuhi. Isaiah chapter 40 verse 31, but those who wait on the Lord, siya nga nagapaabot sa Ginoo. All right, waiting on the Lord. Inanyo, waiting on the Lord. All right, magpaabot. All right, diha sa Ginoo. Those who wait on the Lord shall renew their strength. Ang mga tao nga nagpaabot sa Ginoo, ang mga tao nga nagsalig sa Ginoo, ang mga tao nga dunay hingpit nga pagtuo sa Ginoo, ingon sa Biblia, mabalik ug manumbalik ang iyahang kusog. They shall mount up their wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. All right. Dunay tulo ka mga action words, mga verbs maigsoon dinhi. Number 1, mount up their wings. Ilang ibuklad ang ilang mga pako. Hallelujah. Usahay dili na ta makabuklad sa ato mga pako. Usahay kung mabuklad man ang ato mga pako, luya na kaayo ang pagbuklad sa ato mga pako. Doon ay giingon maigsoon sa panultihon, a bird with a broken wing shall never soar high again. Ang langga maigsoon nga bali na og pako, dili na gayud makalupad pa og hataas. Mauni ang kahimtang usahay sa atong kinabuhi maigsoon ko sa Ginoo. Dili ta makalupad og taas sa atong espirituhanong kinabuhi. Dili ta makalupad og taas maigsoon sa atong kahimtang sa kinabuhi kay nganuman kay bali ang atong mga pako. Bali ang atong mga pako. Ang atong mga pako sa pagdaig sa Dios. Ang atong mga pako sa pagpasalamat sa Dios. Hallelujah. Mauni usahay ang kahimtang sa atong Kristohanong kinabuhi, nawala ang atong mga pag-ampo, ang atong devotion, ang atong pagpanawag sa Dios, pagsalig sa Dios, ang atong pagdaig sa Dios. Hallelujah. Nabali maigsoon. Nahinumdum ko kang Peter and Silas. Sa diha maigsoon na sila gibilanggo sa tungod sa ilang pagtuo dito sa sulod sa bilangguan. Samaran ang ilang mga lawas, gutom ang ilang mga tiyan, buknaw ang ilang gibati, sulod maigsoon sa presuhan, dunay mga talikala sa ilang kamot ug tiil, unsa pa maigsoon kalisdanan nga ilang giatubang sa bilangguan, apan ang ilang gibuhat maigsoon ingon sa Biblia, at the middle of the night they sang praises to God. Sa taliwala sa gabi, hallelujah, sa taliwala sa gabi, nga wa kay laing mabati kung dili ang kahapdo sa imong samad. Sa taliwala sa gabi, nga wa kay laing mabati kung dili ang kagutom sa imong tiyan. Sa taliwala sa gabi, maigsoon, way lain nimo maigsong mabati kung dili maigsoon ang kahasol sa imong hunahuna. Mauni ang kahintang sa taliwala sa gabi, maghilom ang tanan. Ang mutingog na lamang, mao ang tingog sa gangis ug mga mangloy maigsoon. Apan duyog ni ining tingog sa langga, mabing tingog sa gangis ug mga mangloy maigsoon, mao ang tingog sa kahapdo sa imong lawas. Tingog maigsoon sa kahapdo sa imong pagbati
o sa imong kasing-kasing. Pila nato dinhi maigsuon nakaagi o makasakitan sa kinabuhi. Amen. Doon na tayo makalisdanan, doon na tayo makasakitan, doon na tayo mga gumunhap maigsoon, nga usay dili mamati nato sa adlaw. Praise the Lord, tungod sa kasaba sa palibot, tungod maigsoon sa kadaghan, nga musulod sa atong igdulungog, dili ta makadungog maigsoon sa kasakit sa atong gibati. Pero sa taliwala sa gabi, sa diha nga hilom na ang tanan, wala laing madungog nato kung dili ang tingog sa kasakitan sa kinabuhi. Hallelujah. Tinuod ba ni maigsoon? Hallelujah. Sa taliwala sa gabi, usahay maigsoon. Ang ilang matalikala o sila maigsoon na higawas gikan sa maong bilangguan. Karong gabi, karong udto maigsoon ako isulti nato, doon na paghihapoy paglao maigsoon bisan sa kahimtang nga naata sa sulod sa bilangguan uban sa kasakit uban maigsoon sa bisan unsang gumunhap sa kinabuhi, doon ay paglaom nato maigsoon ini kabuntagon kung kita magdaig ug magsimba sa Dios, iyang bungkagon, iya maigsong gubon ang tanang talikala sa atong kinabuhi ug hatagan ta sa hingpit sa atong mga kagawasan. Dalaygon ang Ginoo. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run. Hallelujah. They shall run. And you run. Alright. Di na ko karon. Sa ako edad maigsoon, maglisod na kong dagan. Una-una ko nga magkontak o tao o niya kanang tao, membro tingali din nga iro nga hiniktan. At tumi maigsoon sa oval o niya pabuhian, pargukdon ko. Sigurado gikumudagan kung naay magukod na kong iro maigsoon, labi ng irong Run! Hallelujah! Dagan maigsoon. Pero ikon sa Biblia, mudagan ta, di ta maluya. Run and not be weary. Praise the Lord. Sa kinabuhi, maigsoon, kapoy kaayo. Sa kinabuhi, maigsoon, grabe kaayo. Ang presyo, maigsoon. Stressful ang kinabuhi. Mao nang si Jesus gani, nag-agda. Ingon siya, come to me. Umari ka mo, kay nga naman, nahibaw siya maigsoon nga sa atong kapasidad, dili ta makahimo maigsoon sa pagdagan sa lumba ni ini kinabuhi. Umari ka mo, kamong tanan, gibugatan og nangaluya, kay papahulayon ko kamo, hatagan ko kamo og bag-ong kusog sa pagdagan sa kinabuhi alang sa kadaugan. Ato palagpagan daw ang Ginoo maigsoon. We will run and not be weary. Managan kita maigsoon, dili kita magakaluya. We will walk and not faint. Praise the Lord. Doon ay mga kasaysayan sa Biblia, mga tao sa Biblia maigsoon nga nagpaabot maigsoon sa Dios. They wait on the Lord. Dili mubo nga mga tuig, dili mubo nga mga panahon sa kinabuhi. Almost sa tibuok nilang kinabuhi maigsoon, naggugol o nagasto maigsoon sa pagpaabot sa Dios. Number one, like Abraham, si Abraham maigsoon was waiting for the promise of God to be fulfilled. Ang iyang edad maigsoon 100 years old. Pero dunay saad ang Dios kaniya. Usa ka gatos maigsoon ang iyang pangidaron, pero wa gihapon mawad-i maigsoon og saad sa Dios sa iyang kinabuhi. Akong isulti nato dinhi maigsoon, bisag unsay ato kahimtang, bisag unsay ato pangidaron, bisan unsa maigsoon ang atong sitwasyon, akong isulti nato, dili ta mawad-an og saad sa Dios sa atong makinabuhi. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon, duna og dunay saad ang Dios sa imong kinabuhi. Pero ang ato maigsoon, mao nga ato paabuton, ato butangan o kasing-kasing sa pagpaabot ang mga saad sa Dios maigsoon sa kinabuhi.
Si Abraham, usa ka gatos ang iyang panuigon. Ang iyang asawa, 90 anyos ang panuigon. 190 years old, maigsoon ang iyang asawa. And God promised them to be a father of nations. Mahimo sila maigsoon nga amahan sa mga kaliwatan. Ngang ila maigsoong kaliwatan sa makabaga maigsoon sa balas sa kabaybayunan. Ngang ilang kaliwatan sa makadaghan maigsoon sa bituon sa kalangitan. Ingon ana ang saad sa Dios kanila. Saad maigsoon nga dili matugkad sa atong tawhanong hunahuna. Saad maigsoon nga hilabihan kadako nga daw imposible maigsoong saligan og tuuhan ang iyang saad. Apan karong buntag akong isugilon ug isulti kaninyo ang atong Dios maigsoon, Dios sa mga imposible, ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Praise the Lord. Dunay dagkong saad niya nga usahay dili ta kasabot. Ingon maigsoon sa Bible, nagsulti ang Dios kang Abraham, ang imong kaliwatan sa makabaga sa baybayo, balas sa kabaybayunan, sa bituon, sa kalangitan. Nakadungog si Sarah, ang iyang asawa, dito sa kilid sa tent, siging bakak, agik-ik og katawa. Sige siya tanaw sa iyang tiyan, maigsoon, nga hingkuyos na, minupos na maigsoon. Dili minupos, naupos na. Ang babae, magminupos, pilang tuig, pila edad, 50, magminupos na. Pero maigsoon si Sarah, 90 anyos. Dili na minupusal, maigsoon, naupusal ang kahintang ni Sarah. Motong sige si katawa, maigsoon, dito sa kilid sa tent, naminaw siya sa istorya ni Abraham ug sa Dios. Isa imposible yun. Imposible. Pero sabi, sa akong gisulti, maigsoon, kung imposible sa tao, posible sa Dios. Walay bisan unsang butang maigsoon nga dili mabuhat sa Dios. Kaya nga atong Dios dako o gamahanan nga Dios. Ato daw palagpakan ang Dios maigsoon. Si Joseph maigsoon, he was waiting in prison for a purpose. Nabilanggo maigsoon siya. Sa iya maigsoon kahintang gibutang siya ngadto maigsoon sa bangag sa iyang makaigsuunan, iyang porsusong igsuon, nasilag kaniya, tungod kay pinangga siya sa iyang amahan, pinasahi siya sa iyang amahan, tungod maigsuon sa kasina sa iyang maigsuon, gibutang siya ilalom sa bangag, ug unya may gibaligya siya sa Ehiptohanon, hinungdan nga nakaadto siya maigsuon sa Ehipto. Ug dito sa Ehipto maigsuon, nabilanggo siya, na dili iyang sala. Dihay panahon maigsoon nga nakita sa asawa ni Potiphar ang kaambong maigsoon ni Joseph. Nakita niya maigsoon og na-attach ang pagbati sa asawa ni Potiphar kang Joseph nga tungod di ana maigsoon gusto niya nga pahimuslan si Joseph sa iyahang pagkabalaan o purity. Pero kay si Joseph, paminaw mo, mantigo mo dili maigsoon sa ngalan sa Dios. Amen. Kung ang yawa mo offer nato og bisan unsang katahom, kung ang yawa mag-offer ka nato og bisan unsang kantidad o bahandi, ang yawa mo offer ka nato og bisan unsang kasayod sa kinabuhi, maigsoon sama kang Joseph, makabaton kitag kaisog nga moingon dili sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Ato nang palakpakan ang Dios maigsoon. Hallelujah. Di kay moingon ta ay praise the Lord panalangin. Dili maigsoon. Kung dili maisugod ta. Amen. Ubad sa gahom sa Dios. Praise the Lord. Kini ra ba hinuong mga lagad kadas Ginoo daghan ang mutunal nimo baso sa tuba. Baso, hatag beer, labon kadtong sa una nga di pa ka Kristohano nangita kag beer, wag mo hatag nimo. Ang tanan magtago-tago maigsoon, pero karon Kristohano na ka, daghan ang mutunol maigsoon. Tunulan ka ng beer, tunulan ka ng sigarilyo, tunulan ka ng babae, tunulan ka ng numero sa sugal. Daghan na maigsoon.
pasalamat sa Dios karong buntag maigsoon dunay kusog og kagahom sa Dios nga ibutang kanato sa atong kasing-kasing aron kita makasulti dili sa sala maigsoon pinaagi sa gahom ug sa ngalan sa atong Ginoo Kristo. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsoon. He was waiting on person. And then finally, maigsoon, siya nakalingkod diha maigsoon sa posisyon, ikaduha maigsoon nga posisyon diha sa palasyo sa Israel. But pasabot maigsoon, taas nga pagpaabot, apan ang iyang pagpaabot maigsoon, worth it, tungod kay siya maigsoon, gihatagag pasidungog sa Dios. Si Moses, si Caleb, o si Joshua maigsoon, they were waiting in the wilderness and the hope of the promise of God, which is the promised land. Ang Diyos maigsoon nakakita sa iyang makatauhan dito sa Ehipto, gibilanggo, gisuppress sa mga katauhan maigsoon, nahimo silang ulipon for years and years and years, generation after generation. Ang ilang mga anak maigsoon nataw nga ulipon, nataong servant, mamatay nga servant. One generation maigsoon hingagi, mga servant, another generation comes, servant, gihapon sila. Wa sila makatagamtam o kasayon o kahayahay sa kinabuhi. And I tell you, ang Diyos maigsoon nakakita sa kahimtang sa iyang makatawhan. Amen. Nakakita maigsoon sa pag-agulo sa iyang makatawhan. Doon ay groaning sa sulod sa kasing-kasing maigsoon sa mga Israelites nga niining panahon na gusto nila mahigawas gikan sa kaulipnan. Dili na sila maka-afford maigsoon nga sa pagmata nila ang ilang namatan mao maigsoon ang mga bunal sa mga Ehiptohanon. Adlawng tanan maigsoon hangtod sa ilang pagkatulog. Dili sila nakatagamtam o kahayahay. Wala sila makatagamtam maigsoon o kahayahay sa kinabuhi. Nagpabilin silang ulipon sa taas nga katuigan. And finally, ang Diyos nakakita kanila. Amen. Amen, mamagsoon. Ang imong kalisod, paminaw, ang imong kalisdanan karong buntag, dunay kinutuban. Ang imong pag-antos karong kabuntagon, dunay kinutuban. Ang imong kakulangon karong kabuntagon, dunay kinutuban. Ang imong balatian karong kabuntagon, kung nag-antos ka maigsoon sa balatian, dunay kinutuban. Nakakita ang Diyos. Hallelujah. O ang Diyos maigsoon, nagtawag og tao nga gingalan si Moses. Dito maigsoon sa siga nga sagbot, ang Diyos nagtawag kaniya, Moses, Moses, ipahigawas ang ako makatauhan gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Ipagawas ang mga tao, kaya ang mga tao nag-antos, ang mga tao dunay mga kasubanan, ang mga tao dunay kasakitan. Praise the Lord. Taas nga panahon. And finally, ang Diyos maigsoon, nakabakod og tao sa ngalan ni Moses. Og si Moses miadto maigsoon kang Pharaoh, hari maigsoon sa Egypt. Og nag-ingon maigsoon si Moses kang Pharaoh, let my people go. Ipahigawas ang ako makatawhan gikan sa kaulipnan. Pahigawas ang ako makatawhan gikan sa kaulipnan. Hingkatawa si Pharaoh. Wala mo to si Pharaoh maigsoon nga si Moses nga nga si Moses maigsoon nga slave, the same maigsoon sa mga Israelites. Dunay gahom nga magpahigawas sa mga tao, sa mga Israelites gikan sa Egypt. Kaya nga naman, kung magawas na maigsoon ang mga Israelites from Egypt, wa na'y trabahante, wa na'y labor ang Egypt. Dili na muuswag, mulambo ang Ehipto maigsoon kung wala na ang makatauhan sa Dios. And finally, sa adlaw sa Passover, ingon ang Bible maigsoon, ang mga katauhan sa Dios nahigawas gikan sa kaulipnan. Passover, ingon maigsoon sa Biblia,
ingon ang Dios ngadto maigsoon kang Moses, ibutang ang dugo sa gabi, mag-ihaw mo og karniro, ang dugo ibutang sa balabag sa inyong mga balay. Alright, ibutang sa portahan sa inyong mga balay ang dugo sa karniro. Unya ang unod inyong lutoon, kanon ninyo ubad sa mapait nga sagbot. Hallelujah. Mag-andam kamo ang inyong mga bisti, inyo na daang giandam alang sa journey, alang sa inyong paglakaw. Kaya ang ilang sanina maigsoon muraman og kana sa pari gani nga sutana. Alright, kung kana mo ilang gamiton maigsoon, hilabihan ka hasol maglakaw. Mao nga ila maigsoon ipataas ang ilang mga sanina nga sutana, ilang ibutang ibabaw sa tuhod, ilang baksan maigsoon, ready para maigsoon mulakaw sila og mulawig sa taas maigsoon nga panahon. Mo to ilang gibuhat maigsoon, nagkaon sila pero ready sila sa paggawas og paglakaw maigsoon out of Egypt. Praise the Lord. Unya madugay maigsoon ingon ang Dios, moadto ko sa Ehipto, and the angel of death will pass over Egypt. Paminaw mo. Unsa ni nga angel of death. Diin gikan ni maigsoon, gikan sa Dios. Ang angel of death maigsoon mulabay sa Egypt. Ug unya bisan kinsang balay nga walay dugo maigsoon nga gibutang sa babag sa portahan sa balay, ang pinakamagulangang lalaki sa maong balay mapatay. And then at that night, sa gabi sa Passover, ang angel of death, meaning the judgment of God, using the angel of death, pass over Egypt. Unya, megson paglabay sa angel of death, iyang gitanaw sa angel of death kung kinsa tong purtahan nga walay babag sa dugo, dugo megson sa babag sa maong balay, mga matay, dunay paghilak, dunay maigsoon pagminatay sa sulod sa balay, kay walay dugo maigsoon nga gibutang diha sa ganghaan sa ilang panimalay. When I see the blood, the Word of God said, when I see the blood, I will pass over you. Paminaw mo, dugo maigsoon. Kini nagsimbolo sa dugo ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. Amen? Amen. Ang dugo ni Jesus mao'y ato ibutang sa babag sa atong kasing-kasing. Hallelujah. O kung walay dugo ni Jesus maigsoon nga nabutang sa babag sa ato kasing-kasing maigsoon, sa pultahan sa atong kasing-kasing, ingon sa Biblia, when I see the blood, inigtanaw nako nga dunay dugo ni Jesus, niini nga kasing-kasing, ang angel of death dili makahilabot niini nga kinabuhi. Amen. Ang judgment sa Dios is the same judgment in the Old Testament maigsoon. Moabot ang panahon maigsoon nga mobalik ang angel of death. Gunya ang bugtong maigsoong maluwas, ang bugtong ma-preserve maigsoon ni ining panahon na kadto lamang mga tao nga dunay dugo ni Jesus sa sulod sa ilang kasing-kasing. Ato palagpagan ang Ginoo maigsoon. Ingon ang Biblia, behold, I stand at the door and knock. Behold, I stand at the door of your heart and knock. Ang ato makasing-kasing mauni ang dapit diin ang Dios magapuyo maigsoon. Ang Dios mag-reside sa atong kasing-kasing
ang atong kasing-kasing dunay ganghaan, dunay portahan. Ang Biblia nagsulti nga ang Dios nagtuktok sa atong kasing-kasing. Kung ablihan nato ang atong kasing-kasing, atong pasudlon si Jesus sa atong kasing-kasing, ang iyang dugo maigsoon magtabon sa ganghaan sa atong mga kasing-kasing. O kung moabot na ang anghel sa kamatayon, ang angel of death maigsoon, para sa judgment sa kalibutan, mapreserba ka, dili ka matandog, kay ang dugo ni Jesus mao'y nagtabon sa imong kinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. And then they were waiting in the wilderness with hope in God's promise. Ingon ang Ginoo, dito nag-antos mo, dito gilaktos mo, dito gisakit mo, pero hatagan ko kamo og dapit nga kamo panalaginan, gitawag kini yuta og dapit sa saad sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, giluwas ka dili lang aron moadtog langit. Giluwas ka sa Dios dili lang aron malikay ka sa kalayo sa impierno. Giluwas ka sa Dios aron makatagamtab ka sa yuta nga gisaad sa Dios kanimo, yuta nga puno maigsoon sa gatas, puno maigsoon sa hani alang sa atong kinabuhi. A land filled with milk and honey. Mao ni ang saad sa Dios maigsoon sa iyang mga katawhan. Dili gusto ang Dios nga kita gutomon. Dili gusto ang Dios nga kita pasipad-an. Dili gusto ang Dios nga kita mag-antos sakiton sa kinabuhi. Gusto sa Dios dalhon kita diha sa yuta, hingpit ug puno sa panalangin, saad maigsoon sa gatas, saad sa dugos, katami sa panalangin sa aton mga kinabuhi. Aton ang palakpakan ang aton Dios. Hallelujah. Dili gusto ang Ginoo mag-antos kita. And so tungod diana si Moses, si Caleb o si Joshua maigsoon in the wilderness 40 years. 40 years maigsoon of waiting. Hallelujah. Ingon si Moses, let my people go. Ang iyang edad maigsoon 40 anyos paniadtong tungura. Apan maigsoon 40 years of waiting. 40 anyos naglimot-limot sila sa kamingawan maigsoon. Hilabihan kadugay nga ilang natagamtam ang saad sa Dios, but still they wait on the Lord. Amen. Amen mamagsohan. Uban nato hangtod karon nagpaabot paghihapon ta sa Ginoo. Ayaw kaluya moabot ra ang saad sa Dios sa imong kinabuhi kay iyang gisaad alang kanimo. Atong palagpagan daw ng atong Ginoo. Si Job maigsoon, nagpaabot siya through suffering. Si Job sa Bible, he was the righteous, one of the righteous men ever lived in the world. Grabe si Job maigsoon ka prayerful. Grabe ang iyang faith sa Ginoo. Matod sa Biblia maigsoon nangamatay ang iyang mga anak, 7 ka mga anak nangamatay. Ingon sa Biblia maigsoon, gikawat ang iyang tanan mga kabakahan, ang tanan niya mga hayop mga binuhi maigsoon, gipangkawat. Nasunog ang iyang field, ang tanan niya mga tanom gisunog maigsoon. Why nabilin kaniya? Kung dili siya ang iyang asawa o ang iyang balatian. Gawas sa kasakitan maigsoon nga nahitabo sa gawas sa iyang kinabuhi, dunay sakit niya maigsoon nga matod sa Biblia, gikan sa alipudhan sa iyang ulo ngadto sa iyang lapalapa maigsoon, nag-anto siya sa hubag. Ambot ko na experience mong hubag maigsoon. Usa sa mga sakit maigsoon nga bation sa hubag mao ang kangutngut sa hubag maigsoon. Usa ka hubag kung sa lubot mungutngut siya maigsoon. Bisan asang dapit sa lawas, maghasol sa imo maigsoong kinabuhi tungod sa ngutngut maigsoon sa hubag. Dili usa ka hubag, dili duha ka hubag,
dili napulo kahubag. Ingon sa Biblia, ang tibuok yang lawas maigsoon napuno sa hubag. Dili siya makahigda kay sa likod dunay hubag. Dili siya makakaob kay sa iyahang dughan dunay hubag. Di siya makatakilid kay ang iyahang bukton dunay hubag. Maglisod siyang tindog kay ang lapalapa dunay hubag. Unsa lalay walay hubag maigsoon. Iya tingaling alipudhan. Alright. Hilabihan ka sakit, hilabihan maigsoon ka inunta balatian maigsoon nga way ikatandi, way bisan kinsa ug way bisan kinsa maigsoon makatandi niining balatian nga giantos maigsoon ni Job. And much more, labaw kay sa kasakit maigsoon sa hubag, ang iyang asawa kanunay pagayod magbasol kaniya. Ang iyang kasawa maigsoon kanunay magmasuko o magbasol tuana. Balhin-balhin pagreliyon. Oh. Imbis na plaster na tadidi sa atong dakong reliyon, balhin-balhin pagreliyon. Mauna maigsoon ang mga tingog nga labaw pa kasakit kaysa hubag. May payhubagan ka maigsoon kaysa asawang bagutbutan, tabian. Oh. Asawa maigsoon nga maritis. May payhubag-hubagan ka, makaantos ka pa. Pero asawa nga witwitan, di nakakaantos. Ingon si Job, ay grabe. Hingsamot kasakit ang ako hubag sa imong kahimtang sa pagbasol kanako. Unya, ni ay iyang amigo, tulo ka mga amigo, pasalamat sa praise the Lord, kay ni ay akong mga amigo, base ni ugmo, mudasig, muhupay, mu-encourage sa ako, pagtanaw niya itong tulo ka amigo, ingon, itong ilang amigo, tuwa na, gaba. Hingsamot maigsoon, kasakit, ang pagbati ug balatian maigsoon ni Job. But still, ingon sa Bible, he was hoping against hope. Naglaom gihapon siya. In spite, maigsoon sa iyang kahimtang, naglaom gihapon siya. Paminaw mo, waiting on God. They that wait upon the Lord. Ang buti pasabot ni maigsoon nga, imong gisalig ang Diyos. Dunay trusting sa Diyos maigsoon. Dili sa imong kahimtang, dili sa imong nakita, dili sa imong gibati maigsoon, apan nagsalig ka nga ang Diyos gamhanan ug labaw maigsoon sa kahimtang sa imong kinabuhi. And that is trusting God. Amen. Nagsalig si Job sa Diyos. In spite sa iyang kahimtang, in spite sa iya maigsoon na hitabo, nagpabilid siyang nagsalig sa Diyos o nagpaabot siya maigsoon sa saad sa Diyos. And finally, ingon sa Biblia, miabot ang panahon nga si Job nag-ingon, Ginoo, sa last chapter maigsoon sa Job, is a Lord, mao ni ang term nga iyang gigamit, Lord, even though you slay me, yet will I trust in you. Sa Bisaya, Lord, bisan pag-imo kong pinupinuhon, bisan imo kong tagud-taguron, bisan unsaon ko pagbati sa kasakitan, still, he said, I will trust you. Pagpakan nato ang Ginoo. Praise the Lord. Mao ni ang kahimtang sa iyang pagpaabot. He was waiting through suffering. Mao ni pinakasakit nga pagpaabot kanang balatian maigsoon. Hallelujah. And then finally David, he was waiting to be king at the appointed time. Ingon maigsoon si Samuel, dunay hari sa imo mga anak. GC, among your children, may mubarog nga hari sa Israel.
Gipatawag ang mga anak ni GC, mga dagkong tao, mga bata, mga anak niya maigsoon. Ingon si Samuel, pagdihog niya, ingon, ayaw na. Sunod, ayaw na. Doon ay usa, maigsoon, kaigsoon ni David, tall, dark, and handsome, ang ngayang mahimong hari, pero sa pagbubo na maigsoon sa oil of anointing, ingon ang Diyos, dili na. Among all that stood up before Samuel, gibalibaran sa Dios, ingon si Samuel, doon na pa ba kay laig anak, ingon si GC, ayaw na lang huna-huna, kay tuwa siya sa bukid, nagbantay og karnero, dili siya fit for the kingdom, dili siya fit aron mahimong hari, way angay mahimong hari. Nevertheless, ingon siya, tawga, gitawag maigsoon si David, nanimaho pa maigsoon siyang sagbot, nanimaho pang bukid, way katahom, way kaambong sa iyaha maigsoon, tungod kay siya magbalantay sa karnero, wala siya degree maigsoon, wala siya kinaadman, wala siya connection, wala siya salapi, wala tanan kaniya maigsoon. Hingdool si Samuel kaniya, nagdala sa horn of anointing, sa gibubo niya ang oil of anointing, ingon ang Diyos, kini mao ang hari sa Israel. Amen. Amen. Not by might nor by power, but by my spirit, saith the Lord of hosts. Paminaw mo, gamiton gali mo sa Ginoo, di na magtanaw ang Ginoo kinsa ka unsa ka. Amen. Di na magtanaw maigsoon sa imong pitaka, di na magtanaw sa imong bangko, di na magtanaw sa imong diploma, maigsoon kung gamiton ka sa Dios. Hallelujah. Ingon sa Biblia, ang Dios maigsoon mo gamit ka nato, dili kita mao'y nagpili kaniya. Hallelujah. Kundi siya mao'y nagpili ka nato aron ang iyang giharian maigsoon mauswag o mapanalanginan pinaagi kanimo. Praise the Lord. Not by might nor by power, but by my spirit, saith the Lord. Nasuko kaayo si Saul, ang hari sa Israel. Nasuko kaayo pagkadungog niya maigsoon, nga si David gidihugan, ingon nga hari sa Israel. Mautong nagsugo siyang mga sundalo, pangitaan ninyo si David, patya siya, kay siya mao'y tao nga mutrit sa akong trono. Gipangita maigsoon nila, wa nila kaplagi kay nagtago-tago maigsoon si David sa bukid, nagtago-tago siya sa lasang, and finally si Saul mismo maigsoon mao gidangita nang usog, miadto siya sa bukid, miadto siya sa lasang, ug unya sa iyang kakapoy mipahulay siya maigsoon. Sa iyang pagpahulay nakita siya ni David. Paminaw mo, hinduol si David kaniya. Nagkuha si David maigsoon sa iyahang maigsoong kurta. Gunya maigsoon. Paminaw mo, iyang kaaway na ana. Iyang kaaway ilalom sa iyang grasya. Natulog nga nahinanok maigsoon si Saul. Pwede na ining panahon na patyo niya maigsoon si Saul aron madali ang iyang pagkahari sa Israel. Amen? Murag ato huna-hunaon, ay, mauna ni ang right time. Mauna ni ang God's time. Mauna ni ang panahon nga ma-fulfill ang gisulti sa Dios nga ako ang mahimong hari sa Israel. Naa na niya maigsoon ang sundang, naa na ang tao nga angay patyon. Pagduol niya maigsoon, ingon ang Diyos, David, touch not mine anointed. Touch not my anointed, and do my prophet no harm. Ayaw gayod sabda ang akong dinihugan, but by that time maigsoon, ang anointing wala pa kang David, ang anointing as King of Israel, naa pa maigsoon kang Saul. Kaya nga naman, wala pa ang panahon. You need to wait.
Hello! You need to wait. Usahay ta puguso kaayo ta maigsoon. Usahay gusto na gid kaayo ta maigsoon. Nga pwede na nato ihikli ang tanan, ma-fulfill ang atong desire nga kita maigsoon mao gayud ang mudawat maigsoon sa panalangin. Pero ingon ang Dios ayaw usa. Dili pa panahon. Amen. Paminaw mo. Ina ninyo timing. Sige tanan, ina ninyo timing. Doon ay timing ang Diyos. Ayaw pag-una sa Diyos. Ayaw po paulahi sa Diyos. Doon ay timing sa Diyos. Nakita ni Maria sa kasal sa Kana. Nakita ni Maria wala na'y bino. Ingon, si Maria kang Jesus dong, wala na ramay bino. Nahibaw maigsoon si Maria nga si Jesus maigsoon makahimo og milagro sa bisan unsang paagi. Ug niinig tungura maigsoon iyang gipwersa. Gusto niya maigsoon right away, immediately nga si Jesus maghimog milagro para maigsoon sa kasal sa Kana. E sa dong wa nay bino ang kasal. Sa ato pa, iyang gisiging-siging si Jesus, sige na dong, pagmilagro na. Unsay tubag ni Jesus, babae, unsay imong labot kanako. Babae, nganong imo man kong pugson, unsay imong labot kanako. Mahitungod sa mga butang langit nun, mahitungod sa mga butang espirituhanon, mahitungod sa mga milagro sa Dios, wala o wala kay labot kanako. My time has not yet come. Wa pa mo abot ang akong panahon. Ayaw ko pugsa kay doon ako'y panahon sa kada usa nga milagro nga akong buhaton sa matag tao. Karong buntag, paminaw mo, doon ay time sa milagro sa Dios alang sa matag usa kanato ni ini kabuntagon atong palagpan ang Ginoo. Doon ay panahon yun sa milagro. Doon ay panahon sa milagro. Bisan pa migsug kinsa dili makapugong ni anang panahon sa milagro. Ingon si Jesus, my time has not yet come. And then 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Ingon si Jesus sa iyang matinunan, punan ninyo og tubig ang tadyaw. Pila lang ang distansya, pila lang ang diferensya maigsoon sa timing ni Jesus sa iyang milagro, 5 seconds. Nag-una lang si Mary. Nag-una lang ang iyang mama. Pero ang timing sa Dios wala pa. Dili siya ma-pressure maigsoon sa atong demand. Dili siya ma-pressure maigsoon sa bisan unsang atong buhaton. Kung dili maigsoon, ma-pressure si Jesus sa God's timing. Karong buntag maigsoon, dunay timing ang Dios alang kanato. Dunay timing ang Dios alang kanato. Si David maigsoon at the appointed time, nahimo siyang hari sa Israel. Dili tanan ta maigsoon gusto magpaabot. Amen. Dili tanan ta maigsoon gusto nga magpaabot sa timing sa Dios. Apan ako maigsoon idasig kaninyo karong buntag, dunay timing ang Dios sa atong kinabuhi. Karong adlaw birthday ni Sela, ang akong apo, iyang birthday. Kanunay siya nagpaabot maigsoon sa iyang birthday. Last week, birthday sa iyahang kauban sa simbahan, bata nga parehas ni kadako. Unya, excited siya sa iyang birthday. Doon ay birthday cake maigsoon, gagi, butang sa lamisa, aron huypon sa birthday celebrant katong iyang amiga.
Pero maigsoon si sila, di na makapaabot. Grabe na siya ka-excited sa iyang birthday. Pagdagkot maigsoon, wa pa makahuyop katong celebrant, hintagan na siya. Siya ay unang hihuyop maigsoon, kay di na siya makapaabot. Karon ang iyang birthday. Karon maigsoon. Last week, ingon si Baby Boo, isa pa, nangutana sila sa ako kung pila na lang kaadlaw sa iyang birthday. Ingon si Baby Boo, 1 week. Na po siya sa buntag sayo kung unsang adlaw kay di na siya makapaabot maigsoon. Ganiha sa buntag gitawagan ako siya ni Virgie, kami Virgie, hilabihang kalipay niya. Ingon siya, Lolo, ako ng birthday, it's my birthday today. Sa akong birthday karon, iyang gitudlo ang kalendaryo maigso, nalipay siya. At last, sa taas nga panahon, sa 1 week nga panahon ngayang pagpaabot, hiabot ra gyud ang iyang ipaabot. Pakpakan natong Ginoo maigso. Uban nato, ingon kalayo pa man ang akong saad, kanusa pa man ang makaayuhan sa akong kinabuhi, kanusa pang panalangin, kanusa pang kadagaya, kanusa pang kadaugan, daghan tang pagpaabot maigsoon. Abi ninyo, waiting is hard work. Dili sayon ang magpaabot maigsoon. Amen. It's a hard work to wait. Hilabihan kalisod ang pagpaabot maigsoon. But all we need in waiting is to trust God. If it tarries, then trust God. Number 2, paabuta ang timing sa Dios. And number 3, be patient. Magpaabuta uban maigsoon sa atong kasing-kasing. Number 4, paminaw mo, ibutang sa inyong kinabuhi o kasing-kasing ang spirit of expectancy. Expectancy. Inan yung expectancy. Again, expectancy. Unsa man na may sunbot pasabot, nagpaabot ka nga dunay manghitabo, nagdahob ka nga dunay mo abot maigsoon. Karong buntag, I tell you, dili madugay ang imong pagpaabot maigsoon. Moabot ang imong gidahom sa kinabuhi pinaagi sa grasya sa Dios. Pagpaka natong ang Ginoo maigsoon. Manindog kitang tanan, and then I'd like sa operator nga ibutang sa screen ang Isaiah chapter 40 verse 31. Unya kitang tanan maigsoon, will read on this scripture para maigsoon paglig-on sa atong kasing-kasing. Okay. Isaiah 40:31. Nana ba? 40:31. All right, sige. Kitang tanan maigsoon. Ready? Say. But those who wait for the Lord, who expect, look for, and hope in Him, will gain renewed strength and renew their power. They will lift up their wings and rise up like eagles rising toward the sun. They will run and not become weak. They will walk and not grow tired. Atong palagpakan, pasalamatan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.